So mayang hapon mga kabistag o mayang gabi mayang adlaw sa tanan. So kinsa tong lantaw sa akong video, dili lang kita magpadala sa mga istorya, mga post, mga fake news kay kita ang atong tuhuan gyud mismo ang pamilya, no? Pamilya sa mga Duterte. Kana kay naingon anak na magyud na nadakpa naman si Tatay Digong. Ampo lang ta permi nga yang kahimsog nga maayo ra gyud. O iyang ka baskog sa iyang panghuna-huna, no? Lamdagan na siya, bisingan siya, tagaan siya mayong panglawas, no? Sa pamilya Duterte, kuwan lang kita ka ng ma'am or sir, vice president, kinuan lang kita ka ng magmalig-on lang kita kay tungod sa atong mga gitinghwa sa atong isigusan nato o makatabang ta sa mga tao, mga kababayan tanan nga matulpos ra atong pangandoy sa atong kinabuhi, masolbar ang problema. This is the political ramang gini siya good, pero wala akong giingon nga na kuan magod kining basta makita ang usa ka tawo nga mahal gini mo, imo ginang kuanon, imo nang sakripisyoan o unsay mabuhat para lang gyud sa mga katauhan. So sa katosang mga tao, mga kababayan natin sa natong tanan nga di lang kita magpadala, no, sa people power nga ilang giingon, ayaw lang sa gyud, dili na wala ta na ang ato lang nga inig abot sa eleksyon hibaw naman tatanan nga kinsa gyud angay natong botohan, kasi ang natong idadon sa atong government or gobyerno nga kita sa matabangan mayango ta sila nga madungog sa nila ta nga mao na atong gipangayango, dili kay magyango ta nga wa gyud nagbaling wa gyud nada sa atoa, no? Matabang og pobre, dili kurakot, dili drug lord, maura gyud na akong gikuan nga ang PDP laban ato ginang suportaan mga kababayan, no? Suportaan nato si Marcolita, si Bato de la Rosa, si Vic Rodriguez, si Philip Salvador, si Kibuloy, si Jimmy Bundok, si Roal Hinlo o kisa pa tong uban nga wa gyud ako na mention, no? Kinahanglan kita ang atong kuanon para si Inday Sara dili gid ginatawag nila og ma-impeach, no? Kita maluoy man ta kay tarong manggod si Inday Sara, kabalo mahalubilo og mga tao, kabalo og mahalubilo og mga pobre uyamot, muna nakanindot niya motabang moadto sa mga kalamidad, calamity. Maora na ang gihangyo nato sa mga kababayan nga wag jud kanang magpadalos-dalos bitaw. Maora na